unsay diferensya sa adoption o kaning atong ginatawag na alternative child care or commonly known as foster care, no? Ang adoption usa siya ka permanente nga union between a child and a family. It's a permanent union. While foster care is temporaryo. It's a temporary arrangement. So kana ang iyahang pinakadako nga kalainan. Ang foster care manggod mo ang temporaryo siya. Kay gibuhat na sa gobyerno para ang mga bata nga nanginahanglan og temporaryo nga pag-alaga og pag-amuma sa usa ka pamilya mahatagan sila ani. Ug makabaton sad sila sa paghigugma sa usa ka pamilya. Unsa may mga sirkumstansya nga kaning mga bata nagkinahanglan og foster care. Kung ang bata na abandonar, kung ang bata na abusaran, kung ang bata na biyaan o namatyan siya og ginikanan. Ang alternatibo sa atong mga nailhan sa una ug sa tuy panghadlok no nga isud og center, di ba? Nga sige kuhaon ka sa DSWD, isud ka og center. So that is the cultural narrative before. But atong nakit-an sa research na mas maayo di ay kung ang bata nasud sa usa ka pamilya or family-like care nga naagyapon siya ginikana, naa siya mama, naa siya papa, wala siya sa sud sa usa ka center ug nakabaton gyapon siya sa paghigugma sa usa ka pamilya. Nganong temporaryo man siya? Temporaryo siya kay mangita man sad mi og pamaagi nga mabalik ra gihapon siya sa iyahang biological family. Kay duha man gud ang proseso sa foster care. Nitabang mi sa bata nga mudako ug maayo, mudako nga nay paghigugma, mudako nga iyang development is taken care of. Samtang ang local government units nagtabang sad sa biological family nga andam na sila mualaga og balik sa katong bata nga naa sa foster care. Ang adoption is different kay adoption is more permanent. Meaning, kaning bata nga napa-adopt through regular adoption process, na-issuehan ni sila og CDCLAA. Sa atong mga viewers nga wala kibawon sa CDCLAA, it's Certificate Declaring the Child Legally Available for Adoption. Sa binisaya pa nga pulong, gilimpyo na ang papel sa kaning bata nga andam ipa-adopt. So amo nang gisang gitan-aw nga dili na ni siya pwede mauli sa pamilya, ang iyahang ginikanan give up na ang ilang katungod isip ginikanan gibalik sa estado. So ang estado na karon maoy nahimo og ginikanan sa bata, munang ang estado gihatag ang katungod isip ginikanan sa moadopt.